So karon mm, nakoy sa tawagan ni nakoy i-share ninyo about sa akong kinabuhi. Kinabuhi. Kuan. Kuan. Bitaw ka ng ako, hello. Ako po si dili. Good evening. Ako po si Charity Harris. 17 years old ug taga Negros Oriental, Gihulngan City. So naa ko ron sa Dumaguete. So pala na ko isulti. Wala ko kabalo sa ko isulti. Na ako'y problema. Gusto na ko i-share. Pero ako kabalo sa pagsulti. Isulti. Saan jud? Comment ka kayo guys.